Bayri. Okay. Di na ko eh. Mura na og sundalo. Gini. Kolor. Ay ako. Color. Hindi ka mapil. Maminaw lang ko kay sakit kaya akong mata gaano. Ano? Ya si papa ko diri ah. Kolor. Kantahon ta karon ngalan sa mga kulong. Ikaw, ako man ang puti. Ako man ang ilong. Ako man ang pula. Ako man ang asul. Ako man ang itom. Ako man ang orange. Wala ako laban. Man ang brown. Taon. Ako man ang ilong green. Ako man ang gitara. Ah! Gitara rin ka. Ay, wala. Ay, okay. Yate naman. Ayaw mahinig. Ayaw pa na. Agdan. Sunod, Juan. Ngalan sa mga bulak. Oo, ano ba na nanay? Bulak. Parte sa balay. Parte sa balay. Dili gamit na. Parte sa balay ba? Tahan, atop, bintana. Sige, Tama na, apil ko. Sige. Sige. Kantahon ta karon parte sa mga balay. Ako ang pultahan. Ako ang bintana. Ako ang cellphone. Gamit mo na. Ay, guys. Bawal ang gamit. Ako ang Simento. Atop. Simento. Ay, ato. Atop ima. Ato. Ako ang lansang. Ako man ang bunggo. Parte mo na. Oh, walay lansang, walay ba? Gamit mo na. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Walay lansang. Gamit na. Party sa balay! Party sa balay. Oh, bayuri. Pahirin mo ate! Pahirin mo ate! Di ba? Kung walay lansang, dili ba ano ang purtahan? Gamit mo na. Part. Dili man gamit. Gamit mo na tukol pa Walay rin. lansang, walay parte. Marco, saog, Karon tukol. Nga gamit sa sulod sa balay. Tama na. Gamit sa balay ko, kitchen, sa kwarto, tanan ha, magamit sa balay ha. Kanta, hunta, karon, gamit sa mga balay. Ako ang kutsara. Ako ang TV. Mag-ingot ka na ka. Lansang, mahol, gamit. Ako na lansang. Mag-ako na lansang. Walang lansang. Ay, kasabo. Ay, next one! Ayaw, kasabo. Plain na gram. Tao namin, yung gapo kayo. Ay, sakto. Okay, guys. Gikuha na. Video daw sa video. Percaya mo yun. Oh! Bata na utang. Hoy, sukuay! Hoy, sukuay! Wait, yung sapo na wala si Kwan.
wag ulit ko na. Subo mo na eh. Ali, tanaw sa ka. Oh, sige, out na ka. Ay, sa ako kailangan lang. Wala ka lang buta, kami May sa. labot. Oh, bayaran ikunin mo. Labot ka, dili. May Pili labot. apong ka. Pili apong ka. Rapo ako. Ayaw Na, na. yan, rapuin. Ayan na. Ayaw na po. Ayaw na po. Balay. Ano, sudan. Sudan. Kantahon ta karon ngalan sa mga sudan. Ako si Adobo. Ako si Sardinas. Ako si hotdog. Ako kay si Itlog. Ako si Tada. Ako man si Talong. Ako man si Giniling. Ako si Bula-Bula. Ako si Escabeche. Ako ang kape. Ina yan nagpahin. Ina nagpahin. Ay, ha? yan na. Yan na. Ako. Ay, di mo game mo ko siya. Awa dira sa video. Oh, wala. Tawa sa amin, oh. Tawa sa video. Nga naman ka-out yung papel. Ako si papel. Ayaw ko eh. Ayaw. Ayaw. Okay. Ano po? Dahil po. Uy, Sa mga putas. Pas. Manang putas? ano lang. Manang. Mga lungsod. Lugar. Lugar sila. Lugar sa Toril. Lugar sa ano, diri sa Davao. Tanan. Tanang di alam ko. Tanan. Kabalo mo ko. Pili ka. Ay, wala ka labot sa. Wala ka labot. Pili ka ba? Ah, sige. Consider kay Loy na kayo siya. Ako. Bro, dili sa kakabihon sa. Kaya labot sa siya. Mga dagko lang yung pili ha. Kantahon ta karon ngalan sa mga lugar. Ako ang Macleod. Ako ang Lipadas. Ako ang Bikirin. Ako ang provincial. Ako ang Leon. Balik ka na. Ala. Open na free magsiyad. Ha? Wala. Kasi wala si Papa. Makita yung sa kaya. Makita niya na. Balik ko ala. Kakuan lang. Nakuha. Oh, sige, usap ka gyapon lugar gyapon. Wala sila po hindi ko ikot Lusab, balik. Dili naman to no. Ay, kanang. Nation 1 na, Nation 1. Lungsod. Nation 1. Pa, tiwas na itong balay. Dili na itong mga tiwas ba? Anong parte sa balay ba? Walay gamit. Lungsod. Davao. Lungsod ng Davao, Tagum, Panabo. Yan na, malimpi kita na niya. Kan. Oh. Basta lungsod, Panabo, Samar, Digos, basta na yung city. Lungsod ba? Ya. Dila City, ano ba? Pasig City. Ano ba? Ay, di mo kabulaan ka. Puro city. Iwasan mo nga itong lugar. Iwasan itong lugar. Iwasan itong Wala lugar. tayo mga pandri. Dulaan. Ay, sige. Dulaan. Dulaan mo. Ha? Dulaan. Dulaan. Yes. Kanta, artista. Pangalan sa artista. Ay, sige. Pangalan sa artista. Dulaan lang. Ay, nag-inter. Ay, isa ba? Dulaan lang. Dulaan sa dulaan. Kanta, apil na ka. Mga siklet ka. Mana, naan niya, apil na. Kabol, apil ka. Kantahon ta karon ngalan sa dulaan. Ako si Tarak-Tarak. Ako kay si Pintik. Pintik. Ako si... Tutusin. Ako kay si Kochi. Ah!
Sige na, Barbie, pana. Pare. Wait, wait. Nakita sa kutsi kaya ang kutsi ka mo yung tatak ko. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Ay, wala. Paliharan na. Agoy na kaya ako! Agoy! Don, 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 ba don?